Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maayong buntag kaninyo mga igsoon. Aron maandam kita ang pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas og dako uyam Sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga amuyo ako kang Santa Maria nga kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo ko iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran, ug agaka ang among mga buhat, diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel o gitigom ang mga propeta ni Baal didto sa bukid sa Carmel. Og si Elias miduol sa tanang katawhan og miingon, nganong dili man kamo makahukom? Kun ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya. Apan kun si Baal maoy Dios, siya'y simbaha. Apan ang katawhan wala gayud mutubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako nalamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, 400 o kalimaan katawo. Ihatag kanamo ang 2 ka turong baka, adto kanila ang usa, aron ilang ihawon, og lapalapaon, og itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini daigan, og andamon ko usab ang usang turo, og ipahimutang ko ibabaw sa sugnod. Og dili usab daigan, og sangpiton nila ang ngalan sa ilang Dios, og sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang mutubag pinaagi sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Og ang mga tawo miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal,
Pagpili kamog usa ka turong baka, og andaman ninyo kini pag-una. Kay daghan man kamo, og sangpita ang inyong Dios nga magpadala siyag kalayo. O gikuha nila ang toro nga gihatag kanila, o giandam nila kini, o gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, "O Baal, tubaga intawon kami." Nagsayaw-sayaw sila libo sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto si Elias mibugal-bugal kanila nga nagkanayon. Kusga pagsangpit kay tingalig na malandong pa siya o tingalig may gilakat o natulog ba o kinahanglang pukawon. Ug mikusog sila pagsangpit o gisamad-samaran nila ang ilang lawas pinaagi sa mga espada o bangkaw sumala sa ilang nabatasan. O sa pagkapalis na nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad ang ginabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, "Duol kamo kanako." Og miduol kaniya ang tanang tawo, og giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias og napulog duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, "Israel, maoy imong ngalan," ug pinaagi ni ining mga bato, naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo, ug naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran ug ang kadakon ni ini kasudlan ug kawhaan ka litro nga tubig. Ug gipahimutang niya ang sugnod, ug gilapas niya ang baka, ug gitungtong sa sugnod, ug miingon siya, "Punag tubig ang upat katadyaw, ug bubui ang halad nga sunugonon." Ingon man ang mga sugnod, ug miingon pagayod siya, "Bubui pa ninyo," ug gibubuan na usab nila, ug miingon na usab kanila sa Elias, "Bubui na usab ninyo sa ikatulo kahigayon," ug gihimo nila kini, ug misanap ang tubig libot sa halaran ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad ni Propeta Elias, miduol sa halaran ug miingon, "Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ipakita nining adlaw nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, o gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga intawon ako, o Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo, mao ang Dios ug nga gipahinulsol mo sila." Unya, mikonsad ang kalayo sa Ginoo o giut-ut ang halad nga sunugonon. Ingon man ang sugnod, lakip ang mga bato og abog og nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita ni ini sa tanang katawhan, nang hapa sila og miingon, "Ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Wantay ako nga walay kabilinggan, O Dios kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako nga walay kabilinggan,
O Diyos, kay ikaw ang akong ginauma. Bantay ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. Bantay ako nga walay kabilinggan. O Diyos, na ikaw ang akong ginauma. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug akong kopa. Ikaw mao ang naglig-on sa akong palad. Bantay ako nga walay kabilinggan. O Diyos, kay ikaw ang akong ginauma. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tungkamo, wala ko'y kabalakan. Bantay ako nga walay kabilinggan. O Diyos, kay ikaw ang akong ginauma. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kalipay, diya sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diya sa imong tungkamo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako nga walay kabilinggan. O Diyos, kay kay ikaw ang akong ginauma. Ang Ginoo manaa kanini. Manausap kinimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala akong muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing diyutay nga bahin sa balaod, dili gayud sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag pag-usab.
Kung kamo pa istoryahon or patubagon, para sa inyuha unsa man ang balaod or unsa ka importante sa atua ang balaod. Sa atuang komunidad, kapilya, barangay, lungsod, syudad, or ilabi na sa atuang simbahan, aduna kitay ginasunod nga balaod. Balaod or law. Aron sa ingon ni ana, kung ato ka ng sundon nga maong balaod, for example, sa ato ang syudad, adunay gitawag og segregation sa matag basura. Segregation of garbage from biodegradable to non-biodegradable. Ang mga malata o dili malata. No? Kabalo naman siguro mo kung sa kalainan nila, no? Na nag-ingon nga katukunong wala kasabot sa kalainan sa duha, malata o dili malata, ang ikatulo nalata. No? Mga igsuon sa ingon ni ana, aron hapsay, disiplinado, aduna kitay ginasundan, direction, aron dili gubot, hapsay, disiplinado ug limpyo ang palibot. Kung sundon kana nato nga naadunay segregation sa matag lungsod, balay, panimalay, komunidad, bisan pa usa ka gamay sa basura, sa dulce or kada bitong candy wrapper, dili gyud nato intawon makita diha sa ato ang panimalay or palibot. Kung ato kining ginasunod nga simple nga balaod. Sa ato ang simbahan, labi na sa balaan nga kasulatan, adunay gitugyan nga balaod ang Dios diha sa iyang katawhan pinaagi kang Moises. Katubitong nagpakita ang Ginoo kang Moises, ang Yahweh, napakita si Yahweh kang Moises ug naghatag kaniya og napulo kasugo, ang 10 Commandments. Iya kanang gihatag aron ang mga bag-ong Israelita sa pagsugod sa ilang kinabuhi human sila giluwas o gidala sa dalan o promise. Aduna sila'y direksyon sa ilahang kinabuhi. Mao kana ang balaod nga gihatag sa Dios. Ang problema lang, nagkadugay ang panahon, milabay ang dakong katuigan, ang maong balaod para sa ilaha nagkagamay o sa laktod nga pagkasulti, wala naman nila kini ginasunod. Ingon ana pod ang atong kinabuhi usahay. Gitagaan kita og balaod diha sa ato ang komunidad or sa ato ang simbahan. Subo paminawon tungod kay hantod karon, imbis na ato ang sundon itudlo sa uban, nakalimtan na Hinuo nato ang maong balaod. Kato nga balaod mga igsuon, gihatag aron aduna kitay sumbanan sa kinabuhi ngadto sa Dios. O kani nga mga sugo ipatudlo unta nato sa uban ng maong balaod. Sama sa nadungog sa atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo nag-ingon, ang magtuman sa maong balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat ingon mahimong untang dako sa gingharian sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, mao kini ang ato ang resources unta. Kung gisunod nato ang atong balaod dinhi sa kalibutan, how much more sa gingharian sa Dios. No?
kung sundon unta kini nato mga higsuon. Mao nga kaganina nangutana ko kung para sa inyuha unsa ka importante ang maong balaod. Mga igsuon adunay panultihon, we cannot teach what we don't know. Aron kuno magtudlo kitag maayo sa uban, kinahanglan pod mismo kita maoy tudluan. Kung nahibaluta sa maong balaod, nan nasabtan ba kini nato pag-ayo? Kay basin kuno unya og sunod-sunod lamang mauta, unya wala ta nato kini nasabtan pag-ayo. Kay parong panahona nagsunod-sunod ta sa uban, wala ta mahibalo nga ang ato ang gisundan dili na kana maayo. For example, diha sa social media, no? Kana bitong left and right ang mga fake news. Kabaluta nga kini nga balita walay reference or sa lakton nga pagasulti dili maayo. Unya kita kay nakuyawan, nahadlok, ato po dinoon gi-share sa uban. Ang dili maayo ato na hinuong gipakalat ngadto sa uban. Kay kinilagi pong wala kitay kalibutan, wala pud kita kasabot og unsa ang maong balaod ug unsa ang ato ang ginabasa diha sa ato ang social media. So mga igsuon karong buntaga, labi na sa atong ebanghelyo, gipahinumduman kita sa Dios nga sa matag balaod nga atong ma-encounter buntag adlaw hapon, kung atong mabasa hinawat pud unta atong masabtan aron sa ingon ni ana. Kung masabtan kini nato, ato pud unta kining ipasabot ngadto sa uban. Aron sa ingon ni ana, adunay direksyon ug hapsay ang atong kalibutan, ilabi na diha sa matag komunidad. Hinaot paunta. Palihog manindog. Kalipay ang gisaad sa Dios ngadto kanila nga nagsunod sa iyang mga balaod. Magampo kita ngadto kaniya diha niya nang hinusaang talikala sa pagkamatinud-anon og moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kabispuhan, pinaagi sa ilang pagpanudlo ug sa ilang kinabuhi, magdasig sa panon ug musunod sila sa kang Kristong paagi sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mas higugmaon ang nabag-ong paningkamot sa ingon, ang kalinaog ang kaligon, makabot diha sa banay sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nasud, diha sa pagpadayon sa kalinaw,
Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, hilabi na ang kinahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga minyo makasinati og kainit sa Dios nung gugma diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga idaran madasig pinaagi sa makahupay ug maligong mga pulong sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga halandong tiyupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na makasudong sa mga butang nga wala pa makita sa mga mata ug wala pa madunggi sa mga dalonggan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among pag-ampo. Uban sa itong mga igsuon nga mga biktima sa linog dito sa Mindanao, ato silang iapil sa itong mga pag-ampo. Makagagahom og tunhayng amahan sa imong balaod ug gugma, lamdagi ang among kinabuhi ug palakta kami subay sa matarong nga dalan padulong sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga makakagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa ang mahigugmaon nga among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad. Og tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios ug tunhay nga makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo ginahanglan ang among mga pagdayeg, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo nga maoy imong gasa. Ang amo nga pasalamat wala madugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong hugma pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na sa
Dahil ko nagkakaali sa ngalan sa Panginoon. Hosana sa Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na amo. Pinagit sa imong krus, pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makakagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitulo kanato sa iyang mga Diyos.
ihatag ka ng karungan lawan. Upang sa iyo ang kaisahan mo, mga sarap ay nga nag-aasayo kami sa mga nakasalanan. O pili mo kami ikutya sa mga panay. Hinuluhaluhasan kami sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang inharian, ang kahulog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang timaan sa panaginigsuonay. Cordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magdala kanato ngadto sa kinabuhi. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong nakatambal nga gugma, makapalikay unta kanamo sa sala, og makapahimutang kanamo diha sa dalan nga nagdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Maigso na halad na ang santos nga misa, dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.